karang buhaton natin. Ate, huwag ka mag-ingiti ha. Bitaw guys, sasaluan ko sa Ginoo, matakas ko. Nakoy. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Ako na po si Alex. Karon day guys, adlaw Sabado, Mayo 29. Unja. Birthday dere sang manghud, Lurami Buholana. Unja. Happy birthday Flor. Ano ta, hatagan pa kag kanunin kabaskog sa imong ang lawas. Unja. Kadadyon sa imong pag hatag og lingaw sa katawhan. Unja. Pero day guys, madi ko smadjong kondisyon, unja kuan. Late na ko ning bakod kay na ko'y pamatis ang lawas, kuan, disminuri ako. Unja. Guys, pasensya din mo sa karon magtingog bitaw, arang kasaba kay kuan na. Kanang ang gabrihan ang mobile earphone. Ang gidara na sa kusina. Unja. Mahal data. Kagang pamahaw kuan. Kuan. Kanang smoke fish. Bangos. Enggak. Nado nga po kong saging. Nakauban pa. Enggak guys. Kagawasan na dyan ko. Sana may katuig kape nyo kagawas. Namahaw tanin dyan guys. Abang naman na. Karoon para dyan sa mga. May kahipo dito. Abang naman na para ko dito. Naikag ko. Nagalas 12 na guys, karang pa ko namahaw. Karang inita guys, kadyo. Karang guys, na plano ko nga makuan ko mo musibak. Kaya nakdan ako ukuan. Nakdan ako napkin. Wala ko'y magamit. Diyan na ang buhatin guys. Musibat ko, magdagan-dagan ako. Bawal nang magawas, pero kinahanglan dyan na magawas ko tayo na ako'y magamit. Hindi. Dari isang traduan. Ako na lang may nagminupos. Kaya kauban minupos na luma. Hindi. Kadang paano ko, dubon ko, ako'y kahugmang napkin. Nawa na karon. Bahala na, magamping lang ako musibat ko guys. Magdagan-dagan ko sa gawas, sabi palit ko lang. Kaya ako saging guys, nandun nga kong saging ilaw. Mabalino. Kaya ang kauban, hindi man Bisaya, Tagalog, hindi lang mo kawag saging na ilaw. Nabilagyan tayo guys, so napa ko'y ginamos. So may ginamos. Ang kasaba ko guys, earphone. Kaansa ko guys eh, mandali, madali ko. Sakto po mata na sa tulig na musibat ko. Musibat ko guys. A few moments later. Karon day guys. Ay saba tidig na. Ay sa tidig na.
Nami modus karang buhaton natin. Ate, huwag ka mag-ingay, te, ha? Bitaw, guys, sasaluan ko sa Ginoo, matakas ko. Naku, importanteng palitin, guys. Paano ko yung napkin? Hindi ko bawalan minja. Yung sa amin na ho nga. Paano mo ko yung napkin? Mapugas ko. Takas. At tidig na dyan sa ba, ha? Huwag kang maingay. Ayun, guys. Yan ang mangyari ngayon. Tatakas ako. Nabili ako ng napkin. Dahil wala na akong napkin. Ate! Ha, pagtanungin na. Tama bahala. So, guys. Ngayon gagawa ako ng kasalanan. Dahil kailangan, wala na akong napkin. Saka nahiya naman ako magsabi dun sa anak ng doktora nang pabili ako ng napkin. Guys, may papakita ako. Bulaklak. Ang ganda. Bulaklak sa kapitbahay. Ang pink. Ang kinakatakutan ko, baka masalubong ko. Ano ko sa daplin mag-agi kay basig na siplatan ko. Kahit amang kayong tanga na guys, bakit bawalan yung gawas. Diyan guys. A few moments later. Ate, magkano yung pudding ka? Pudding, 5. Ayan. Ano ko na? Bago po yan, te? 4. 4 pudding. Pudding. Nandiyan guys, nahapit din kong palit ko tinapay. Dahil na may bukiri magian. Nandiyan na din ko nag-film pagpalit na hang napkin sa Sidmore. Kaya naghagtaw. Kaya ganit. Natuman ako mag-film. Nama ko'y nagyan nga bukiri. Nahapit ko pa yung pan. Kaya ako man nani guys. Diyan nagganil ako guys. Nagdagan-dagan ko kayo. Kasi nasakpan ko. Nganing gawas ko. Ate, anong tawag nito, te? Magkano? 8? Dalawa lang. Dalawa lang. Ito. Opo, yung plain lang. Ano po? Padung na kumuli, guys. Sinja. Diyar ko sa dapli nag-agi, nagtago-tago ko kay basin makitaan ko sa anak samang manager. Diya, karanay, tinuudid nga kanang gibawalan ni kasi ati digna, ning gawas ko na rin nagi, nasakpan, katawag ni. Diya, og mahibawaan nga mo gawas mi, quarantine mi, 14 days. No na akong hadlo ko, masakpan ko nga ning gawas ko kay ilan na po kong kulungon og 14 days i-isolate ko basta may bawaan nila nga ning gawas. Mo na ang gibuhat guys, nagkawat-kawat ra ning among ang buhat kay di man pud mi mo gawas og di jud importante. Diya kaniyang paggawas kay importante man jud ni kay nahotdan na kog napkin. Ano ko'y magamit mo ng sibat ko. Ano guys, padung na kumuli. Diya, kulbaan ko guys kay basinog. Ay abli ni Ate Dignas ko tahan basig na as doktora masakpan ko. Impas jud ko kay og masakpan ko nako. Nakulong na po kog 14 days ani. Bahala ni guys. Ang liliun una ag gate ug nabas doktora sa gawas kay
nas gawas di ko kasudan pero na tas kwarto makalusot ko. Diyan mara to guys.